Daghan man. Iba ko sa iwa pa nabuhat dire. Nga pwede buhaton nimo. Saman. Walay drive-thru sa imnanan. Walay drive-thru. Pays good. Siya good game. Drive-thru siya Starbucks. Nabi uban ganahan mo inom pero di ganahan mo adto sa lugar. Napaypi ra ba? Pops, wa pa na nimo mahimo Pops niya. Di na ka tagag permit sa gobyerno kay. Naman. Di ba ka pwede mag-inom nga mag-drive. Ay, oo. Ana makuan, sayang kay nakagasto na ka, nakabuhat ang drive-thru niya. Imnanan niya. Beer stop. Binana ba? Iman-iman bawal bina. Tuwa na. Sayang na mong gasto. At least murag convenience store ba? Imnanan. Cartel drive-thru. Grabe ya. Tapula na sa tao. Hindi lang yung munawag si Binilibin ba? Magpa-drive-thru na lang yun ba? Maurag yun na istorya. Iha na lang gilikay ba? Padungog-dungog dito na. Drive-thru asa ito Starbucks na ito. Iha na lang gilikay lang ni Papi ang storya. Kanang drive-thru pero